We're live. Yeah, so anyway, I'll start my introduction again because abi na po, napindot na nako ang go live. So anyway, hi guys, I'm Lisette and welcome sa ato ang first Digital Hustle Talkshow. So natay mga kinakusgang guests dere. So kani sila mga momshies, mga kinakusgang business owners dere sa UK na mga bisdak. So palakpakan! So naa sa ato dere si guest ato isa sa mga atong guest dere si Christine, si Ate Fely, Ate Ludz, si Donalene o si Ate Arlene. Hello, kumusta mo guys? Okay lang. Maayo yung hapon. Enjoying the moment. Tugnaw diha sa inyo han aside. Astan tugnaw. Tugnaw di hapon. Tugnaw gi hapon. Excited na di tang tanan sa summer. Okay. Excited na. Excited na kaayo. So, anyway, guys, if you're joining in live diri sa ato ang digital talk show, please drop a comment below para makahi mi sa inyo ha, di ba? Today is the most awaited day of my life, char. Hey, ako adining gusto madunggan sa ato ang mga guests ang ilang mga ilang business journey, ilang digital business journey. Kaya syempre kanya-kanya ta rin sa ato ang ano, sa ato ang giagihan sa ato ang digital business journey, no? So let's hear from their story, no? So mao ganing gi-invite din ako sila, masking busy kaayo sila, salamat kaayo mga kinapusgang guests, kay masking busy kaayo mo gyatagan mininyo og inyong time para sa ato mga viewers para makasabot sila kung unsa ba gyud ni ato ang business, kung unsa ba gyud ato ang giagihan ani, o unsa ba gyud ang mga buhaton para maging successful na digital business owners, no? So sugdan nato ato ang interview. So ako ang tawagon si Christine. Hi Janine, hello. So ako ang interviewon si Miss Christine. Char. Mag professional ta. Wag ba Miss Universe. Baan. Ano ang question? So Christine, question and answer portion. Kung sa may rason ngano ka nag-start sa imuhang digital business? Thank you for your question, Lisette. Wow. So actually, out of background, I'm a nurse by profession. I've been a nurse for about 12 years now. And as we all know, as nurses, way back pa sa Pinas, gamay gyud ang sweldo. To the point pa gani nga, sa ako ang panahon, pag-graduate na ako, kami pa'y mubayad para maka-experience. Asa ang hustisya. So anyway, when I went into nursing, manggod, even though wala na akong nibayad sa hospital, kaya ako na gyud daw ang gisweldoan, gamay gyud siya, and I became a mom at a very young age. So familiar na gyud ko anang mga side hustle. So di magyud madalang ako ang main job ra gyud ang makabuhi sa amoa. Imagine ka sa una, mahal kayo ang digit sa una, hantud karon mahal kayo ang gatas, kurinti, kana tanang bill. So kung ako ang main sweldo ra gyud, dili gyud makabuhi bisag single pa. So ang ako ang gibuhat namaligya ako before og bisag unsa online sa Facebook, mga makeup, mga sanina, bisag unsa, and then katong wala na ni click, I went into kanang ESL or teaching Japanese students English. So I went into a couple of companies and then nag-juggle ko og duha ka nursing job para lang gid na maka-earn ko. So when I'm here in the UK, more maka-proud, no, kay medyo dako-dako na ang sweldo, pero in reality, kung ikaw ra gyud, kung usa ra gyud ang imong gyunahuna, kung ikaw ra ang imong gibuhi, if imuha rang self ang imong gibuhi, okay ra gyud, pero kung naa na kay pamilya, gyunahuna na ka nga makatukod kag balay, dili gyud pud siya enough, labi na dili nga murag ganahan gyud ka makabakasyon ba. So murag mahulog gihapon nga isang kahigsang tuka gihapon kay mag-save ka gamay, maghaliday man ka.
So, or mag-save ka gamay, padala pag yun pag Pilipinas. So, medyo lisod siya. So, nangita yun ko, one, additional income. And then, two, ang ikaduhag yun po na ko nga reason is exhaustion. Kay, if magsaligag yun ka o usa ka job, makapuyug ka kay kanang gabi kay ka ma-overtime, wala na kay panahon, pag-abot ni mo sa balay, day off tood ni mo, pero sa puton na ka, mamaak na ka sa imuhang anak ka eh. Saba kayo, wala ko itulog. Ano, pa ko kalingkod. Na po ipabuhat. Ana. So, marag, I did not like the kind of person I became bang kung kapoy bitaw or kanang ang problema sa work, madala na ko sa balay. So, nangitagid ko nga, if, para magun ako, kung stress ka, mausab ka, so, you become a different person at home. At work, you may still be lovely, you may still be professional, but at home where you're vulnerable. So, and when you're with people you love, so marag malahi ka ba, you don't want to spend time with them, let's go for a walk, walk ako the whole day. So, when this business came along, it was perfect because one, I did not have to leave the house much. And then two, I could balance my time and effort. And then three, my mentor is someone I trust already, si Ate Arlene. Sure. So, nanthinko, well, Ate Arlene is a very good role model for me. So, if nakasood si Ate Arlene, nakaya ni Ate Arlene, and siya ako mentor, then of course, magiyahan po ko niya nga makaya po na ako, di ba? Tama, sakto gud na. Kabalo mo, atong mga nurses, dali, ato abang ginatawag na heroes, no? So, kag nagka-COVID. O even before sa COVID pa, di ba? Ato dyan na silang ginaturing as heroes. Pero sadly, makaingan dyan ko, kay nama ko sa HR field, makadungog ko sa mga storya lagi na gamay lagi sweldo ang mga nurses. So, ato anang pakpakan lang mi. Pakpakan lang mi ano. Kung unsa man ang mga kasagaran na makuha sa mga business owners ani ato ang digital business kay daghan jud ka pangutan na unsa man ila makuha ani o unsa may mga advantage sa pagsugod sa digital business na aba? Yes, daghan siya daghan. Actually. I think daghan gyud siya, it's too many to mention in one, like, I don't know, 10-minute slot or something. But because as you get into the business, makarealize ka nga, uy, napamanday ni nga advantage, wala man ni na-mention before niya. It's a different experience ba for each and every business owner. So for me, some of the things that I saw that are good advantages of this digital business is first, it is a good side income if you're starting. It's a good source of side income which can turn into a mainstream of income because a lot of people, ang mistake manggod is when you go in, i-quit na yun ang main job and then, sige, di rin ako mag-focus and then it becomes a stressful event kay magpanik na sila kay nag-start pagod ka. Unya, gi-quit na nimo among main source of income. So, when you're starting out, like me, when ang idea is i-side income lang ni nako sa kay nam ko yung main job. So, and then if eventually puhon, the goal is it can become the mainstream of income. And then two, for me, an exhausted nurse, I can say that it helps lessen overtime shifts, which is the main thing that gets all time and energy from healthcare professionals to from their families. And then three, it's a really good business because our setup, we become part of a global community. Mm. And then with this, we get to meet new people. Like, I would never have any idea who you guys are or were if not for this digital business, diba? So we got to meet, and then also we established new relationships, good relationships with our mentor, with our coach, and with our fellow business owners. And then one great thing about this is it ensures that you're always learning. So from personal experience, I thought na kanang
dili ako nursing nga akong kutob, mahibawaan, or kung ganahan ko magkatun about gardening, gardening lang. But when I got into business, into this business, I find myself continuously learning about it, and it's exciting because it's a new field and it's not a boring field at all. And then because of the updates that's given to us by the team, by the community, I feel like I'm also upgrading and leveling myself up with it. Ay, nindot kayo na ng mga, ano, eh, mga points, no? Kay halos kita gintanan, no? Maka-relate man siguro si na Ate Fely, si na Ate Ludz, Donalene, o si Ate Arlene, aning mga points na imugiris. Kay mas kita tanan dyan, maka-feel dyan ani na mga advantage, no? Diba? Mm-hmm. Yes, that's true. Exactly. So mag-move on ta kay Donalene, mga fellow Dabawenya. So, Pagadabaw. So, Donalene, unsa may rason ni mo nga ka nag-join sa business? Ang rason dyan ako, na-discover na ko siya 2021. So, pag-abot na mo dun sa UK since bago pa ko sa UK. So, nakita na ko ang isa ka-ad about business, digital business. So, naisip na ko na since bago pa ko sa UK and then wala ko yung work, so full-time mom, so nag-decide ko na gusto na kong mag-earn og additional income to support kay since ang husband is nurse, so kailangan niya mag-kuha og bank shift at least 4 times in a month just to support ang amuang finances. Siyempre, siya man talagang magbayad sa bills. So, isa sa reason kaya I want to earn additional income. And then, of course, for my family, ug sa kong parents, okay, of course, nag-support man gyapon sa parents. And, gusto po ko og kanang quality time sa kong anak by doing this business since daghan ko na miss na milestone sa kong anak. So since karon diri nagada ko siya, gusto na ko siya masubaybayan while growing. And kay permiti man siya mingon na, "Ma'am, I want to travel." So kung iani lang income sa kung husband lang yung mag-depend. So saan mo pag-travel? Tipid-tipid siya, di ba? So kailangan mo kayod gyud ang husband para ma-fulfill ang kanang gusto sa anak na mag-travel. And then for 18 years working po ko sa Philippines. Natunapan mo sa Philippines. Employee for 18 years. Nag-earn o tama-tama lang po na income. Karon gusto na ko na-realize na ko na nagadugay, nagatigulang ko. Gusto na ko maging boss-free na. Na i-handle. Ako na magbuot sa kong time. Hindi na ko kinahanglan na mananghid sa kong manager na, "Ma'am, sir," na mag-leave ko kay mag-travel ko, or naman yung manager, na ano mag-leave ka, asam ka mo ito, or mag-sick leave ka, ano sick leave man ka. So, ka naman, ano, mga, mga pangutan na for 18 years. So, kana, nag-decide ko na, by doing this business, hopefully, maging mainstream income na sa ko ang husband, na di na kinahanglan niya mag-sige o bank shift to earn extra income. Although, na ako'y part-time, pero dili pa siya yung anak sufficient na para maka-support. So, kana, boss free, na-free time, quality time. Ano nag-join ko sa business. Okay, yung nalantag sana all, di ba? Unya, Donalene, saan sa mong paagi ang ato ang digital business makatabang sa mga tao sa pagsugod sa ilang kaugalingong negosyo? First, kanyang business magod mo rin siya o package deal. Kumbaga, all-in-one na siya na tanan, na natay website, may funnel, tapos natay training tools, natay mentor, natay coach, and natay community global. So, dili lang siya ingon na kung maalanta diri sa UK, taga UK lang po dang ato ang maging business partners. So, global siya. So, bisan asa na country, pwede po sa mga sa Philippines. Kung naay gusto mag-join, nasa Philippines. So,
kana. And then natong training, katong training nato na step by step video based. So dali lang siya masundan. Kung maminakay dili ni mo masabtan sa training, pwede ni mo balik-balik kun utanaw ang video aron masabtan ni mo og mag-gets good ni mo kung process step by step. Mentor and coach, natay mentor, ang mentor and coach muna siya ang mo-help sa tua pag og mag-guide sa business. So pa ba? Daghan siya steps, and then natay mastermind twice a week ani. So katong mastermind mo to siya ang mo mga business owners na gina-share nila ang ilahang milestone kung giunsa nila or gina-impart nila sa other business owners ang ilang mga na-learn sa through training. So gina-impart nila siya. So sabi siya, diligent ka mag-lisod kay maagi mo tabang sa imuha. Mentor, coach, and ang mga dili lang na kanang kauban lang nimo, so daghan and global gid siya. So kana siya. Tanjud aning business, no? Bago ta mag move forward, mag hi sa to mga viewers. Hi Sumaye. Hi Sumaye. Hi Janice. Thank you so much for watching, no? And so, Sumaye. Yes, Sumaye. Yeah. So anyway, tama jud no imong gipang-ingon Donalino. So matabangan ang atong digital business tungod ating masterminds, no, kay updated ta sa industry news, what's new in the digital marketing, and also mga tips po, di ba? So, nindot yun siya. So, let's move on to Ate Ludz. Hi! Ludz, all the way from Manchester. Manchester United. Hi, Ate Ludz. Ate Ludz, kung naman ang imong rason, ngano ka nag-join, ngano ka nag-start sa imong kaugalingong digital business? Ang rason na ako yun nga nagsali ko ang business, ha? Tungod kay ako, 51 ako ba? Tapos, inako, uy, nag-aidaran, nag-yuko. Dire sa UK, nasa 17 years na ko. So, murag ka ng kwanjod ba nga, although may trabaho ta, pero ang ato ang kaugmaon ba nga, kailangan may natay isipti sa atong kaugalingon. So, may opportunity nga nag-abot na one day yata to siya, Domingo sa Adlaw, murag nag-agi lang ning kuan sa kuha ba ka na sa Facebook. Nag-ask kog how. So, yung ano to, nag-start kog nangutana, nagkakunan mi sa ko ang mentor. So, dito ko nag-decide nga kaning business ha, murag ka nang nihatag sa ako aw ka nang kuan ba, ka nang magiging future na ko. Kay, daghan ko giapilan nga mga business. Nagtinda kog mga kumaga kaldero, kabalo man siguro unsay mga kaldero nga kuan. Nagtinda kog kanang gold, yung mga jewelries. Pero tapos nagtinda kog mga kanang nag-appeal pug ko kanang magtinda og kanang mga pang-deliver sa Sudan, ana ba? Yung kula man gyud koy kuan aning ano kanang bisnisa. So niabot ni siyang business nga digital. So although dili siya nga gisudlan ako kay akong bana skeptical baya, pero wala gyud ko nagpatindog. Ingon ako nga one day I will prove you wrong. So pakita gyud nako nga naningkamot ko. So sa karon na enjoy gyud nako ang benepisyo sa business. So karon nakatabang na gyud sa sakua. Na-prove na gyud nako nga naagyud siya benefits. So na-enjoy ang income nako, ang ako ang nakuan sa business. So nalipay ko, nakatabang na gyud pod sa akong pamilya. Ka-remember ko kinabakasyon
Pilipinas, di ba? Sponsored sa imuhang ano, digital business. Yes. Kuya, kaayo. So, ang nakanindot pa yun, okay, ka nang, sahay, di man gina ito malikayan nga naantay mo abot sa itong kinabuhi nga na mga kasablagan ba. So, itong time nga na ako sa kuan, nakatabang ka ng business sa kuwa. Naka-off ko, ano, wala ko'y trabaho mga isa ka bulan. Wow. So, wala ko'y kuan ba ang sweldo, kulang kaayo. So, ang business na ko, ngayong digital, nakatabang yun sa ko, ah. Unya, Ate Ludz, unsa mga klase na suporta ang ginahatag sa atong digital business aron matabangan atong mga, ang mga tao nga mulambok yun ang ilahang negosyo? Actually, sa daghanan ako nga business na apilan, pero kaning business sa dirigin ako nakita, dili lang ingon nga business, ang mga business partners nga na-meet na ko na although hindi pa nako sila nakita in person, pero ang ilang pagtabang sa usag-usa sa to ang community na kay global, no? Iyon lagi global. Pero pag nangyahan lang kagtabang, naa sila dayon mo connect lang ka sa messenger, for example, naa sila dayon mo tabang sa imuha. O ang nakanindot po, kay ang ato ang naatay training na ilahang abil sa ato na maka kahit step by step gud siya dili gud ta malibog kay naagyud tanan sa training og ang kanindot po jud kay dili kanila ang community dili ta nila pasagdan naagyud sila nagasuporta sa ato. Ay tindot jud natin, no? Remember jud ko ba manong wag lang takay ano man wag lang ta kina Odette, kina Marjorie, kina Odessa, dali ra kayo sila matawag. Oo, okay. Og ang kanindot pagyud kay ang mentor nato og ang coach nato na gyud sila mo tabang gyud sa tua. Pero dili lang yun nga po ng sila pero para sa mas, ikaw mo tabang usay kay ano kay Arlene. Ang maski dili po nako siya nakita sa person pero kanang imuhang ang imuhang connection sa isang isa na agyud nindot kayo siya. So mag sobra naman ko isa ka tuig, no? Never gyud ko na ingon nga nag-isip na mo give up ko. Ang ako ang gikuan, ang ako ang gi isip positibo jud kay ngano nakita gyud nako unsa ang outcome aning bisnisa. Kanindot, no? So, ato ang hatagan og shout out atong mga viewers, no? So, si Miss Rika Sharp, hello! Ana siya, hi, Rika! Lingaw ko nagtanaw sa inyo, ha? Proud of you all. Ano, hi, Rika! Hi, Rika! Oh, yes, si Janice, lahat on point. Ay, wow! Tama, good, no? Wag yung tagi. Pag-iwi atik ni ato ang ano, ato ang gipang storya diri. So, mag-move on ta sa ato ang next, atong next guest. So, si Ate Arlene. Hello, oh, hello. Ate Arlene. Hello. Na-mention ang imong pangalan diri, so big time dun yun diri sa ato ang digital business. Ba, maulaw man sa taoy? Mo? Ulaw kayo. Dakong tae, good kate. Unsa murag kuan. Ikaw, good at dakong tae, dili. Murag. Maulaw mo sa tanaw. Unsa man ang impresyon nga ano ka nagsugod ani ato ang ano, nag-start to sa galingo ni mong digital business? Namang ka mo diri hangtod ugma. Malaala? Malaala lang. Here you go. Kidding aside, pareha bito kay Christine, kanang mga nurses ba, niabot ko UK since 2001. So, mga more or less, mga over 2 decades na sagtangan ni Tigulang na. So, I have 4, ako ang youngest sa 5. So sa tanan na mo magsoon, ako lang ang, di man po di panghambog, no? Ako lang po bitaw ang medyo may kaya ba? Kaya ako may naka-abroad, alam man. Di ba, kasagaran sa mga magsoon na to sa Pilipinas, mayingon ana. So ako mismo ang murag nag-finance sa akong parents, nag-support sa ilaha, sa ilang mga maintenance, sa ilang mga medical bills, tanan, cute, tanan. Pati sa mga magsoon, mga pag-umangko na ako, hindi pa eskwelang nursing.
So naningkamot hangtod na minyo nagkaanak, nya kabalobe ka pag maternity leave, pag maternity pay nimo, you're living with a very very small amount lang yun na ano. So sa una grabe gyud utang ko sa kong credit card, as in kumingon jud kag lubog, as in salom gyud ko sa kong utang, daghan dako kay kong utang, dako kay kong utang gyud. Pero sa pagpaningkamot, that's why nag-join ko o siya ng ano, nag-join ko o mamaligi ako o mga beauty products. Nag-join ko mamaligi ako kape. Nag-join ko mamaligi ako o ka ng mga kitchen utensils. Pero to no avail gihapon kay murag living paycheck to paycheck lang gihapon bitaw. So nag-join ko agency, nursing agency. So full-time ko, imagine. I'm working full-time sa hospital. Tapos nag-duty pa kog agency. So I have to travel from one hospital to another hospital. Kaya di man ko nag-drive. So nag-train lang ko. Rain or shine, snow or mag-summer man na siya. Duty ko, maskin dako kog tiyan, nag-duty kog extra. Just to augment the financial ba sa family. Pero lisod para sa gingon ni Christine, exhaustion, mo gyud na ang number one enemy sa isa ka nurse bitaw. Kanang gusto ka maning kamot, gusto ka mamutaas ang imuhang income, pero ang tax sa UK tax dako kaayo. Child benefits, child care is very expensive. Nakoy tulo ka anak, unsaon na lang namo ang among income kung ako pa na silang ipakuan og child minder bitaw. So lisod kaayo, akong bana is working 9 to 5. Ako sukad na anak nako ang akong first, I'm working night shifts. So 2005 starting until now, I'm working night shifts. So it's taking a toll on my health. 2019 I was diagnosed with the big C. So not everyone knows about this, but tukad na nag-atpil ko aning digital business bitaw pod na guwapo akong mindset, stress-free na ko. Kanang gili bitaw kanang lahi gyud pag naanak ka aning business, kay kumasuko ka sa una, ako dali na kumasuko gyud. Maggamay ko sa kong bana o sa kong anak, as in suko gidayon ko. Pero karon no, I have to think about it. I have to calm myself and then ngano man, unsa naman ana nako? Lahi na jud kay ko na transform gyud ko as in. Mona, because of that, stress-free na ka in life. And thank God, I was given an all clear from my oncologist. Tapos sa una, happy kay ko, happy jud kay ko. Tapos sa una, pag mamaligya bitaw ka og products, no, nakaagi ba mo anang manawag mo sa imong mga amigo, dili ka tubagon. Magligay-ikay kay mamaligya man ka. Yes. Diba? Malikay. Mana, ay, basiglain imong tuyo ba, mangutana lang, good ka. Pero ay, sorry, kanang busy ko. Ala, uy, lahi. But this business, I'm not losing friends. I'm gaining friends. Yes. So, kana lang, virtual lang ta nagkita. But the connection, like kay Ludi. Ang connection namo ni Ludz, grabe. Masigwala pa minagkita. Si Lisette, taga Davao. Sunod kay ano, puhon kay Donalene. Christine, I'm close with Christine. Kay ang ihang anak, adopted daughter nako. So, so mauna siya. So, that's why I joined this business. Kay gusto ako puhon po na i-enjoy ang ako ang early retirement. And to spend more quality time. Kaya ang ako ang duha ka anak, nanakoy duha ka teenager, which I wasn't there for most of their days. Kasi syempre, sige lang kong duty. Tapos, akong kinamanghuran karon na anak, 9 years old pa lang siya, sige na siya pangutana, nga nung sige na kong tulog sa days. Tapos pag mo duty, kumuhilak siya. So, guilt ba? Ang grabe ang guilt na na-feel na ako, bitaw. So, karon no more overtime, no more agency shifts, and I lose my hours. I'm working part-time. Yay! Na lang. Yay! I'm working part-time and spend more quality time sa ilaha. Kay, you know, life is uncertain and life is so short. Wala takabalong sa naitabo. Maong cute, eh. Unya, te, daghan magug mga alanganin kayo mag-join ba kay hago man siguro na, uy, di man ko kabalo mag-computer, di man ko techie. So, unsa man nga paagi ang ato ang digital business pakatabang sa mga tao sa pag-overcome sa mga challenges, good sa pagsugod sa negosyo. Kaya daghan na mag-i mga challenges, di ba? Labi na sa mga tao na walay business background. Sa mga tao na dili techie, unsa may matambag ni mo, anak, te?
to be honest, no, kanang nagsugod ko business sa una, pero dili man siya digital. I'm not a techie person. Wala ko digital business background. Pero ang kadinga business, they have a step-by-step video-based na training. Very self-explanatory. And then you have your mentor and your coach. Nakay dili mapangutan, nakay dili masabtan, tawagan ni mo sila. I-message ni mo sila. I-explain na nila sa imuha, you are not alone. Just like what Christine and and Ludz and Donalene said, we have a global community of more than 150,000 business owners. Tawagan na ni mo sila. Ang kanang ang mentor gyud ang imong number one gyud na nimo nga point of contact, imong mentor kay mo gyud na imong support sa imuha. Kay gwapo ni siya nga business. Tapos isa pa, kanang sabi kani nga business bitaw pod, ako di sa una bitaw nag-stop man ko og Facebook. Wala jud ko nagkuan og Facebook, nag-stop gyud ko kay kapuyan ko man nanaw sa mga messages sa mga tao bitaw pag Mother's Day, tanan na lang Mother's Day. Valentine's tanan na lang Valentine's. Samok kayo. But then I seen ko nga halaon mo balik og Facebook day ani kay mo naman ni ang business. But you know what? I wala na ko nag-expect. I'm loving it. I'm loving the way na mag-post ka, magtabang ka sa mga tao bitaw nga mag-build sa ilang business, nga mutabang po ka nga mausab ang ilahang kinabuhi tungod ani nga business. It's very, very satisfying. Tapos ka ng Canva, mag-design ka. Oh my God, I love it. Si Christine ang amo ang number one tutor po, Ana. Pati si Lisette, number one tutor. Makabalo na ka, ChatGPT. I never know about it before. OpenAI, I never know about it. So you're going to learn as well at the same time by doing this business. You are learning. So, sama sa gingon ni Christine, you're leveling up yourself. Dili bitaw ka magstay na lang sa cave period. Level up yun ka as in digital machine na karon. So, mo upgrade ka. Ang kanindot po aning business ha, kay wala mo buot sa imuha nga o naakay kuta nga kuan tapuso ni mo. That's true. Wala kay kuan. Buhato ni mo sa imo ang on time ni mo. Yes. Pero sa ako, nagtrabaho ko 12 hours. So, pag abot na ko sa balay, pag gagabi, limitahan ako akong oras. For example, 9 mag-start ko. Then, isang oras, kana ipag-posting nako. So, wala gyud magbuot sa imuha. Ang imuha lang, ikaw ang boss ba, wala gyud mo buot sa imuha nga. Mao ni mong bahaton, mao ni tawagan ka, uy, buhatan ni, naa kay limit kong adlaw. Wala tayong ani sa business. Ikaw na ako nag-upload. Yes. Kay suste kung naagay ano selling involved di ko mo appeal te kay di ko kabalo magbaligya te kung si Ate Arlene na experience sa pagbaligya surrender gid ko ana di jud mo kinay rason pod na nganong ni undang ko anang mga manmaligya bitaw. I hate selling. Naagay jud ko ana matukog house, mag house to house good ko, naga demo ko sa products as in baga kay kugnaw, pero pag mingon na gani sila no, it's not for us. Kabalo ka ako ma-discourage man dayon ko. Dali kay ko ma-discourage. But we have the motivational diri sa ato nga business, kanang mastermind nato. Guwapo kay na siya nga mag-motivate sa tuwa, oy. Tapos i-encourage bitaw pud kanang mga business partners nato. Mag-encourage sa imo, "Uy, sis, okay lang yan. Kaya mo yan." O, lami kayo ba kay daghang kay support. Ang nakaano pa kay walay age limit ba, di ba, naatay si yes. Na ato ang business partner. So kaning business ha, walay bata or tigulang, basta kaya, kabalo sa computer, kabalo willing sa to learn. Willing to learn. Correct. Yes. Di bitaw na reminded na wala pa gani nagsugod na oy. Yung post na mag- Sud man na, oy, kanawa. Undang dayon, yeah. Anak bitaw. Na-remember na ako sa una, kanong nag-start ko. Siyempre ako, kabalo man tagi na may sa computer, pero kanang dili ka master ba? Pag ang ako ang mentor, magtudlo sa sakua, malipay yung ko kayo ko, hala, sabi ko, nanapog ko na tunan karong adlaw, nga wala man ako nina, nabuhat sa una. Karon lang tungod sa business nga na nahibaw-an ako kung saon ako pagbuhat. So nalipay jud ko nga daghan pagpunatunan kanang
Kanayon ni mo ganina, Lynn, ganun sa Canva. Sus, malipay. Buhat na ko nga. Anong gwapo ang outcome niya. Sus, lipay kay ko. Makaproud, no? Makaproud. Makaproud na yes. Sa edad na to. Kaya. Balik-balik ko na kung saan ako ang kuan. Kung ako ang mong post, ah. Makaproud din na ano. Yeah, as in. Yeah, naunta si Ate Fely from Leeds, pero murag dili man siya makakonect. Na siya'y problem sa yung audio. Ah, mauba. Wala. Oh, okay. Dili siya kadungog sa tuwa, tapos mo itong sige siya gana. Sorry, Ate Fely. Sige lang, next time, apil na po ka sa ato ang digital, digital hustle talk show, no? So, daghan kay natunaan, kina Christine, kina Ate Arlene, kina Ate Ludz, o kay Donalene, no? Sa ilahang, ilang experience as a digital business partner, no? So, for sure, daghan mo na learn sa ilahang mga experience. O, unta na inganyo mo na mag-start sa inyong kaugalingon na digital business, no? So, I would like to thank my guest. So, salamat kaayo, Christine. Salamat kaayo, Ate Arlene. Ate Ludz, Donalene, sa inyo ang oras, no? Thank you. Ang first and last time na naamod rin sa ako ang talk show. Kaya, permitin dito mo sa mukun. Basta Bisaya, go. Basta Bisaya lang. Ayaw lang dyan, patagaluga ang mga Bisaya sa manosbleed. Nay, nag-keep track kung pila ka kuan atong gipon. Unsa? Naabay nag-keep track kung kapila ta ni ingon og kuan kaning kuan ba. Sali ang Ilongga oy go. Ate Janice, sali ang Ilongga. Oh sige, pila to maghimo pud tag Ilongga. Ilonggo na mga business partners na. Ito anang... Sali din ako dyan kasi Ilongga din ako. Oh, Ilongga. Oh, nalata na. Oh, sige. Di na ako padugayo na nga ito ang digital talk show kay Kabalo. Daghan kay imuhag inyong buhaton karong gabi una labi na namo yung mga anak na may little ones. So thank you kaayo o thank you sa among mga viewers. See you next week. Bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.